For today's video, magpainom day ko sa baka guys. Mao din ni ang tahop nga pollard. Mao din ni akong itimpla guys. Dayon, arin ako padulong guys. Padulong sa tubig. At atong kalubihan na araman dito ang among host guys. Pwede raw namang putlon dito. So magdala na ko ani akong tahop nga ipainom na ko sa baka. Ang ako akong baka diri guys, dili ni siya mo inom og puro ra jud tubig. Naanad dig ni siya na ay tahop. Kaya ako gani siyang kisuwayan nga tubig ra og asin. Nako guys, mainom ra gyud og gamay mo na nga gibudgetan lang gani siya nako tahop nga pollard guys, kay aron daghan siya mainom. Kay importante jud guys sa baka nga atong paimnon kay aron dili siya kuan guys baka nang dili guys siya mudaot kanang muniwang kay ug ang hayop good guys walay inom magkargas gyud ng balhibo or magkuan kanang muniwang siya ba mao na nga kailangan ato jud siyang paimnon kada udto. Modumdum gyud na siya guys ug dili na siya nako paimnon maudto ari sa hapon magtawag gyud na akong baka guys. Magamba gyud na og di na nako paimnon. Mao nang padulong nako sa akong baka guys kani nga video pila ra may istorya moadto sa akong baka. So diha guys, pila ra lagi istorya guys no. Nanang akong baka guys, dahil akong back up mga iro. Pastilan gini akong dugi guys. Bisag asa ko, naa dyan akong dugi. So, Tina, mao ni akong Tina guys. Tina dyan niya ang akong baka. Ang ginganlan ko ni siya Tina. Babae ni siya nga baka guys. So dihang dapitan, pila ra istorya, naguroy na ko sa akong baka. Dara ang baka sa akong luyo guys. Medyo grabe jud ka init kining panahon karong panahon na guys no. Init jud kaayo. Mao na nga ato jung paimnon ng atong kahayupan. Kana akong baka guys ug mulabang ko anang regisyon. Muikid ra gini siya guys bisag naapay agianan. Ikdon ra gid na niya. So tanawa ra gud ang palibot diri guys. Grabe jud ka init. Mao na nga kita mag-inampingon gid tang tanan sa kainit. Dili kita magpalabi sa trabaho sama anang mag-uuma sama nato nga narata sa probinsya mo trabaho man jud ta aning kuano uma dili kita palabi sa kainit mapasilong gid ta. So pila ra istorya guys, nagpainom nako sa akong baka. Dara guys, niinom na nga akong baka. Utong-utong gani siya inom da guys kay giuhaw gyud. No, mintras nagpainom ko da guys, nagkasab ko anang kuan guys, kabaulan kay kanay laging alimuot guys. So mao na nag-inom lang akong baka diha. So kanay laging wa tay lingaw no, mintras nagatang tas tong baka nga gainom, wa sad tay lingaw diha oy ga pusing-pusing sad ta diha oy or unsa diha bitaw guys. Nalag di ko gamay ka istorya guys no, ika-share ninyo nga kitang mga bag-ong content creator magpadayon lang jud ta. Di ta magpadalaan ng mga basher. Kay kanang mga basher ilahaman sad ng kuan trabaho char bitaw guys. Bahala na mga basher di sama na ko guys no nga kanang bisan gani kuan guys kanang nga kaliwat wala man jud mo suporta na to no. Relate jud ko ana guys, ako mismo relate jud ko guys nga wala joy kaliwat mo support na to ug mag-vlog ta. Na bahala na lang guys, ang importante nalingaw ta sa atong gibuhat di ba? Walay magbuot ug mag-vlog ta diri sa social media. Kay nganong magbuot man nga sila bay nagpakauwaw aning Facebook. Char bitaw nganong ingon magpakauwaw ta? Amo man ta magpakauwaw aning Facebook, aning social media, nagtinarong raman ta aning video raman ta ni atong mga trabahoon diri sa balay. Kanigi akong mga vlog kaning content nako guys, mga trabahoon ra gid sa balay kun saon man jud guys nga naara man jud ko permis sa balay guys. Tagsa ra jud kay ko kalakaw. Mao ni akong mga content balik-balik ra jud ni siya guys. So kana din nakita ninyo nga balay dia guys. Mao dito akong balay. So kani akong ero pud nga grabe jud ka mga kiat pud ug asa ko na jud na siya guys. Mao na nga no tan-aw ra gid akong usang ero guys, pa-cute gina siya kay ngano gaatang din ni sila guys ug mahuman og inom ang akong baka kay sila'y tigtilok sa tahop.
Mao na nga mag-atang ginang tan-awa ra guna diha guys ang akong usang iro. Mao na ilang trabaho guys. So human na mag-inom akong baka, ako na siya kuan sa di ana guys. Ako sang giatangan, akong gilawig-lawig kanang gibakiruhan di ana ba kay labong magsagbot na akong gitamnan og lubi. Mao na ako sa nang gibakiruhan dihang dapita. Kay no gikaon man niya kanang bukot-bukot nga aw kanang Carabao grass nga sag guys, mamo gyud ampay sa baka. Mao na nga ako sang giatangan dihang dapita guys. Kay may na lang ba. Kay iya man gitilok ang sagbot. Lisod kayo guys og nakayop nga wala jud kay kalawigan. Taha ginang naa kay baol bahala may. Basta naa kay kabalisan sa imong baka or unsa diha nga imong hayop. Mao na guys, sa dihang nag-atang-atang ako sang gibidyohan akong iro nga duwa guys. Grabe gini akong mga dogi bisag asa. Mao na mong balay guys. Cute na mong balay na aday ko tinda guys. Pang kaugalingon ra dyan nga tinda guys. Mao gini ang pangita diri og kani among kuan pangita pod nga suka sa lubi. So nakita ninyo diha guys no nga kanindot jud sa panahon diri sa amo karon gablu-blue ang langit guys. No nindot kayo. So kanan yung nakita nga mga lubi dihang mugbo guys, mao din ay sanggutan sa akong bana. Tuba suka jud ang income sa di ana guys. Mao jud ni among panginabuhian diri sa probinsya. Nautunta guys no.